Nanumpa ngadto kang Gobernador Gwen Garcia ang bag-ong konsehal sa lungsod sa Carmen nga mihulip sa iyang amahan nga mitaliwan na. Ang dugang detalye ihatod ni Sheila Gravines. Nanumpa tubangan ni Gobernador Gwen Garcia ang bagong konsehal sa lungsod sa Carmen nga si Rashid Takukong sa Kapitolyo. Siya ang nihulip sa iyang amahan nga si Vicente Jun Takukong Jr. kinsa namatay ni atong Agosto ning tuiga. Si Rashid ang kamagwangan nga anak ni Anhing Vicente. Mipasalig nga iyang ipadayon ang klase sa pagpangalagad sa iyang amahan ngadto sa mga taga Carmen. Ang iyang amahan mo ay chairman sa duha ka mga komitiba sa konseho sa lungsod sa Carmen nga mao ang education ug peace and order. Wala pa ko'y kuan for now, bahin na. So, maybe tomorrow maka-join ko sa session. So, mag-start pa ko kuan man sa kuan ipapalit ko. Hopefully makatabang jud ko sa Carmen. Blessing gid kayo, no? Heaven sent. Nag-taking na ron si Konsehal Rashid. Dako siya matabang sa council sa Carmen. Kaya may mapadayon ang katong sa yung papa was committee chairman sa Peace and Order and sa committee chairman sa Committee on Education. So muna iyang linya niya kay mama maestra man sa. Si Gobernador Garcia isip mo ay pangu sa One Cebu Party. Mooy nag-appoint ni Konsehal Rashid kay ang iyang amahan nga namatay, miyembro man usab sa One Cebu nga partido. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Daghang salamat.